kanatong tanan. Aniya kita karon aron pagpaminaw sa mga opinyon nga pagabatbaton sa atong grade 3 nga klase diri sa Kalipay Central School. Aduna kitay mga halangdon nga mga bisita atong mga teachers dinhi sa Kalipay Central School. Sa dili pa nato pagasugdan kini nga debate, ang gitawag nga angayan ba kaha nga magbaligya ang atong school canteen o junk foods. Kini mahitungod sa atong panglawas o sa health. So angayan baka kita nga magbaligya o junk food sa atong school canteen. Sa dili pa nato pagasugdan ang ating tawagon ng atong moderator nga si JC Amor Tumakin. Maayong buntag kanatong tanan, aniya kita karon alang sa pagbatbat o pagdebate o pagpahayag sa mga opinyon. May tungod sa kahinsog sa atong panglawas. Maayo ba nga magbaligya og junk foods ang school canteen? Aduna kitay duha ka grupo nga magbatbat niini. Apan sa dili pa nato ipatigayon ang atong debate karon buntaga, ipaila-ila una nato ang atong mga maanyag nga mga hurado. Mrs. Dinety Mandarino, Master Teacher 1, God Coordinator, Mrs. Deniza R. Bernardo, Teacher 1, Grade 3 Advisor and SSG Advisor, Ms. Juna T. Rama, Teacher 3, Grade 3 Advisor and Property Custodian, Ms. Esther Mancilla, Teacher 3 IP Coordinator. O karon, tawagon nato ang grupo sa pabor nga magbaligya o junk food sa kantin ng gipangluhan ni Noel Bua, Janelle P. Ernest Lucy, Kent Bayokot, John Clyde Samon, James Paul B. Cananayon, Western J. P. Yap. Kung ang dili pabor na gipanguluhan ni Pinela P. Buat, Arian H. Kuaton, Riner B. Tokero, George Lee P. Salinson, Merle A. Vicente, Lovely Arian S. Montipon, karon ato tawagon ang unang magpadayag sa ilang opinyon ang grupo sa pabor. Pabor ko nga magbaligya og junk food sa atong kantin. Kay kini sayon ra paliton og dali ra kini andamon og dagan pa ang kapilian. Dili ko oyon sa Go! Dili ko oyon sa imong opinyon ng atong kantin magbaligya og junk food. Dalira paliton og andamon. Apan dili kini maayo sa atong panglawas ug maghatag ra kini og sakit kanato. Uyon ko nga mabaligya og junk food sa kantin. Gawas sa sayot paliton, hilo pa kini. Kay silyado og nakaputos og maayo. Dili ako sa imong pahayag, silyado lagi og nakaputos kaayo ang junk food. Apan dili kini healthy para kanato
daghan kini og preservative nga makadulot sa atong lawas. Pabor ko nga magbaligya og junk food ang kantin kay mas makatipid ta kay daghan og sulod og isulod. Unya lami ba dun? Lami lagi ang junk foods apan mao kini ang hinungdan nga may kasakit ta og UTI ug mao pod ni ang hinungdan sa basura nga daghan. Uyon ko nga magbaligya og junk food ang kantin kay makabusog man pod kini og dali ra andamon sama sa noodles nga butangan ra og ininit kanon radayon diretso. Dili ko pabor sa imong opinion. Makabusog lagi ang noodles og uban pa apan walay sustansya nga makuha og makadaot lang kini sa atong lawas. Dili sama sa saging, puto, suman og kamote makabusog og daghan pa jud sustansya nga makuha. Basta ako, oyon jud ko nga magbaligya og junk food ang atong kantin kay daghan tag mapilian. Sayon ra kini bitbiton barado. Lami na apay patabang dulaan ang ubang baligya. Wala jud ninyo gihuna-huna ang kaayuhan sa inyong lawas. Ang kalami ra jud ang inyong gihuna-huna. Unsaon na lang kung magkasakit tungod sa sige o kaon o junk food. Dili na dayon maka-eskwela sa klase, di ba? Bawal ang junk food sa eskwelahan. Mga tinahod na mong magtutudlo og judges. Unsa iniyong madawat ang mga pahayag o opinyon nga among gipamol. Kamo na ang bahala mohukom kung kinsang opinyon o pahayag ang maayo. Daghang salamat. Mga classmates, kinsa pa man kaninyo ang adunay pahayag uoyon sa mga nagdebate karon. Daghang salamat sa inyong gipahayag nga opinyon o ideya. Karon tawagon nato si Mrs. Lani Kinapin sa dugang nga pahayag. Okay, nadungog na ninyo ang debate sa duha ka grupo, ang uyon o ang dili uyon. Okay, kinsa pa man kaninyo ang uyon nga magbaligya ta og junk food sa kantina, dili nga grupo. Napabay uyon? Angeline, uyon ka ba? Okay, dili ka uyon nga naman. Angeline? Hi? Makadaot daw sa lawas. So, kinsa kaninyo ang uyon sa grupo ni Noel? Kinsa kaninyo? Okay, wala. Sa grupo ni Yenesa, nga dili na magbaligan junk food. Okay, daghan ang uyon. So, ang ayan yun nga dili ta magbaligya og junk food sa atong school canteen kay kini walay bitamina and then gawas pa niya na kay makadaot kini sa lawas, maghatag lang kini sakit sa mga bata. Sama sa atong ingon niyo kaganina, sama sa UTI. Dili gyud ang ayan nga magsigaw og junk food. So, para kini sa atong
health. So, karon nasayra na ba ninyo ang ibat-bat ng mga ideya o mga opinion sa inyong mga classmates? Nasayra na ninyo? Okay. So, karon atong pangutanon ang mga judges. Kung kinsa ba kaninyo karong grupo ang angayan o mananaog kung naabay ni daog kaninyo. Atong pangutanon ang atong pangulo nga jurado, si Ma'am Janet Manda Hino. Maayong buntag sa tanan. Labi na sa akong kauban nga mga magtutudlo nga ani karon sa atong mga debaters, no? Nagpasalamat ako karong buntaga nga nadungog nato ang debate sa mga estudyante sa grade 3. Mahitungod sa topic nga angayan ba nga magbaligya ang atong school canteen sa mga junk foods. Sa atong debate karon, atong nadungog ang pahayag sa duha ka grupo. Ang grupo ni Noel nga uyon nga magbaligya junk food sa canteen o ang grupo ni Yanesa nga dili uyon nga magbaligya ka og junk food sa canteen. Sa mga pahayag sa mga grupo ni Noel nga muuyon sila nga magbaligya junk food sa canteen tungod kay masayon ra nga mapalit. Mas dali ra nato nga mapalit, no? Mao na ang mga rason ninyo, gaan, dali ra, ug ang ikaduha si Las Dusi, niingon siya nga limpyo ang mga junk foods kay nakaputos kilig maayo og selyado. Ang uban pa yun, ang isa pa yun, niingon nga mas maayo nga magpalit og junk foods kay makabusog o naapag-ipataban nga mga dulaan, no? Ma-enjoy mo kay mabusog pa mo na pa'y mga dulaan. Paminausap nato ang mga pahayag sa dili uyon, no? Nag-ingon sila nga tuod sa yunra paliton ang mga junk foods apan makahatag kini og sakit sa atong panglawas. Niingon si Aryan nga sa to makahatag kini og sakit nga UTI. Og isa pa gyud pingingon sa uban nga ang mga junk foods na ay mga preservatives nga gibutang. So makadaot gayud sa atong panglawas, makamubo sa atong lifespan. Kung pagsigitag kaon og junk foods na ay ningon ganina na magkasakit kita. Ang apo daw kung giuna-una ang kalamira apan atong tan-awon nga ang mga junk foods walay sustansya. Apan ang mga suman nga ginama gikan sa mga kamuting kahoy, kamuti, lutia, makabusog ug naa pagoy daghang sustansya nga atong makuha. So, nadumog man nato, no? Asa may mas maayo na ato? Ang ayan ba na magbaligya ka sa kantin og junk foods o dili? Oh, very good. Ang mga pagkaon nga junk foods makahatag nato og daghang sakit ug makapamubo sa atong kinabuhi. Daghang salamat ug maayong buntag. Kay daghang kayong salamat, Ma'am Jeanette. So karon nadungog na nato ang atong mga jurado. So daghang kayong salamat mga bata. Palakpakan nato atong kaugalingon. Daghang kayong salamat. It is the
memories